Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Bawa siya talaga. Okay. Nga Bart, kibawa mo Bart nga na kung nadunggan mga istorya ni nga kini kuno lugar tawaan. Da, tarang ba? Gusto mo kayo? Ka mga na. Lagi mo mga istorya Bukan nila ko ko no. Nakadungog ko ang silang istorya. Kaya tabudong ang sunod part. Pwede ka naman na. Pero bawa na kag tinuod ba kay istorya ra nila ta? Chismis na to. Chismis ra. Pero bawa lang kay kadlok mi tong lugar. Lugar palibot na to. Basta pa yung murag ka siya. Lagi. Basta di na to wala agad. Sige sige sige. Dicho-dicho ta. Boleh ta. Bos. Bos, tani bos. Kapoy gi bos ay. Sige, kaya nga. Sige, kapoy mo. Kapoy. Brad, tiba ba mga brad? Nado istorya sa mga katigulangan ay nado wakwak na. Sure, Bert, ay. Lagay, basta kay na to ingon matiguang lagay. Ya, tuo bukan ang latas yang bulok-lok. Tuo mga na. Unsa na yeron? Nga sa katiguangan? Ngagi ko ana pila mong tanong mo pila ida na. Tiguang na ko. 121. Yung pag kuan kay sweeto ko ng mga Barbie. Buto ng mga piritel. Sas. Sas, mga gagmay utok dira. Mao ba boss? Bahala gud ikaw mo to boss, basta kay positive bidaan boss ay. Nara ba to nawa daw ani pagyaging adlaw. Sas. Buto mo ana god. Ug uban mo na safety jud man ako. Kay malayo pa ang ating lalakbayin. Nya boss, kapay ka boss, pawis ta boss. Kamu god, basta kay mag-agad ako ninyo. Asaman mo? Nako na ta. Nahinit ka, dadlo ka yun. Ta? Ano ba po? Sige. Ikaw na boss ta? Ano rawit ka dadlo? Isa part. Murag di mo to gagian part. Part, maogid part. Maogid. Bawa lagi ni. Balik. Dicho ta. Balik ya. Tara. Bawa lagi ni. Murag di yun mao ni part. Bawa lagi ni. Dicho ta. Dicho. Hey, what happened? Oh, manigi ko na to ganina. Mo nagipawaya ko ganina bitaw. Tay ba di ba? Kadali mo na ko ha. Oh no. Tay lagi. Balik-balik ato agi. Kan. Balik Tay no. Awan ka na. Uli na. Iba ada tayo mo gani ho. Oh, kapawal bitaw pa. Boy ka na. Iba nang uli na ta. Yung balik na buta na. Oh. Sakto lagi do. Dunggan lagi ka. Tawhan na ni lugar ra. Part na dunggan no part. Ya og sige ko takwa na dungan na. Na magbalik-balik ta. Balihon na kanon nato igog sinina. Sige. Short. Sige. Balik. Short. Ta. Suway na ta. Ta. Baka balik ka mo dyan ta na. Surprise. Di ba mo ni atong gagian ganina? Natong gitambayan oh. Oh, maod yun ni pre. Ay na tatlo. May sagbutay ganyan gigyan na to pre. Oh no. Maol ingon na ninyo nga tiawan na ni Dapita. Ikaw mo Brad. Wala ko man. Tinood bitaw nga. Yamo ko nadunggan sa kunggungan. Mao na lagi ni ron. Salig-salig mangguga. Saktol gyud mga nadunggan sa mga katigulangan lagi nga nay wakwak ka na. Lagi. Tiawan ba ni Dapita jud. Napo ko nadunggan kanang kuan. Kanang balihon daw nato tong sanina. Balin nyo. Sige. Oh, di mo.
Bali naman kayo sa nila. Oh, mana? Padayon ta sa atong No, ugmaon ang short atong mo. mudong ato. Tara pa. Ano man dingat ang balik. Ano lagi mo sa nila, pre? Oh, bali lagi na. Nangabali lagi po niya, pre. Oh, di siya mamugikan. Anong nangabali mo na? Mino mo gud pre. Kani mo gud. Talig. Salay. Okay. Talig. Abil mo katuod aganan. Di pa jud mo tuo nga. Yawan na ni dapita. Gimino di mo, pre? Kami pod gimino po, me. Oh, mino pun me. Kay kami ganihagi kami itong dagat. Naligo me niya. Di ba nasa kami kay padung uli. Pag abot kami unahan kay balik gyapon dito ubos. Usa ka gyapon mi hagdan. Mao ba pre? Pre pa maguban na lang ta pre. Dili hadlok pre. Sugot mo lima. Sige. Di hadlok. Sige pre. Maguban na lang ta. Kay para malampos na to ang bino. Ya, are tagi are. Sige pre. Sige. Tasa. Ay, dingin lang. 150. Baik. Hey, what happened? Ano magkikiyat? Okay, pre. Bro, gimino ay dani pre. Dulu to balik ini ay. Gek. Mata ka pasar wa. Pre. Yawan ang nilapitan pre. Ay, Ikaw mo pre. Kom god. Gago ko yung kunin mo ana. So, kayo. Iban di mo? May ko ko ni iban. Asa, ulo yun ka. Sabay bayo ka to eh. Wala pa yun pag apan. Run. Shoutout kay April Sanchez, Electricitas, Similio, RG Buliser, Minmen, Division, Aranita, Danglam. Shout out po ko ni Laika May Castillon. O May Bangawan. O Cristel Lopina. O Mora. Gpax TV. Ayaw mo kalimut subscribe para Gpax. O kanang shout out po ni Maria Flori Muzo. O kay Jewel Dolota. O ni Sweet Pinky Ann. O ni Luz Dagoy. O shout out ko ni Jimel Otinda. O ni Joy Antoinette Ashilo. What's up, Mau? Shoutout ko ni Donggi, Dong, isa.
Shoutout ko ni Dong Gaming Soliano o si Arte Misuna. O shoutout ko ni akong grupo nga Quacknet members. O trupa members. Shoutout ko ni Adrian Delauta, Alexandra Valeruso, ug sa akong uncle nga si JC Inking o si Jimmy DJ Inking. Shoutout ko ni Jipito Gine. Ora to. Shoutout ko ni Jill Garsalia. O ni Jun Ingles. O Vanessa Bigunan. Shoutout. O shoutout po ko ni Quincy Disnisan, Dink Disnisan, Julian Capricho, Andrea Maika Capricho, ug sa akong kinakusgang pa rin nga si Alimar Oscar alias Puloy. What's up, pre? Ayaw mo kalimot follow sa mong Facebook page, YouTube, subscribe sa YouTube channel, o ayaw ay shout out po ninyo, shout out. Ayaw mo kalimot subscribe po sa Gpax TV o kanang Dawis na Bayan katulang uhu o mao ra to mga tipak. God bless. God bless.